Taliwaning panahon sa tingsakay, gihulagway nga manggaw susab ang mga mupahimo sa higayon. Sama ni mga gitawag og mga scalper o mga ticket sa barko o katumubaligya nini sa mas mahal kayo nga presyo. Si Nico Serino sa detalye. Arestado sa mga sakop sa Waterfront Police Station ang 11 ka mga lalaking gihulagway nga mga scalper. Dugay na silang gibantayan sa kapulisan nunot sa lain-laing reklamo kanila sa mga pasahero sa barko. Matod sa hepe sa Waterfront Police, modus nila ang mutanyag og mga tickets sa mga pasahero ug ibaligya sa mas mahal nga presyo. Giingong advance ang pagpalit sa mga ticket. Ila kining ibaligya sa mga pasahero labi narong panahon sa tingsakay ug in-demand kaayo ang mga ticket. Palito nilang ticket, unya ilang ibaligya, i-resell nila. Nadakpan ang 11 gumikan sa kalapasan sa Anti-Dispatching Ordinance sa Dakbayan. Pahimangno sab kini kanila aron di na mo pahimo sa higayon nga makapamiktima. Gusto sa pasahero, example is accommodation is business class or tourist. And then, pag-abot nila, ang ilad ang gipalit is kuan lang, ordinary. Economy lang, pag-abot ito, ilad. So mga pang-ilad ba, which in some point would create bad image sa tuwang diri sa mga Cebuano. Giangkon hinuon sa usa sa mga dinakpan ng ilang binuhatan. Apan matod niya, di man sab sila mupalabi sa pagpatubo sa presyo sa mga tickets nga ibaligya. Mahurot ng ticket, sold out na. So di na makapresyo. Tila may patong ninyo eh. Depende rin sir, hindi masan yung taas ang presyo sa sir, kaya amo tabang po na sir, kaya nasa mitinda, ibaligya po yung utap. Karong Lunes papasakaan og kaso ang mga dinakpan. Di pila man po ipato no, mabot og mga gatos ting. Ana yun sir, kaya mga pilar yung makangkop, kaya diri may misa, doble mo po sir, kaya naman sa misa, tanang among tinda sir, nga mo, mapahalinan sa sir ba? Kaya ginansya sa mga ito, amo servisyo naman sir, kaya lisod naman sa kaya sa pagkuhag ticket na sir. Nico Sereno, Balitang Bisdak.